doon na may insaktong kadaugan ana mga igsoon kaluwasan. Okay tay, salamat kayo sa tuigsoon nga ipaambit po siya bahin ning gisaulog karon sa mga igsoon nato mga Katoliko Romano nga bahin ning Santo Niño, no, labi na yun sa diha sa Cebu karon nga dako gyud nga adunay mga gitawag nila og mga prosesyon og mga pagsinulog, no. Una nga maayo po to nga si tatay ni kanta pod, no. Sus, di basta-basta mo kanta niya, wala ba gyud wa gigitan-aw ba i-memorize na pagkanta. Kuna gihagid. Dahil ato entertaino ni mga text karon kay dunay ato igsoon na abot karon lang nga si Brother Silbert Donduyano sa Catholic Faith Defender ato sang pangutanon bahin na ni kasaulugan karon ni Santo Niño kay mao gyud ang kasaulugan sa Katoliko Romano. Kaya ako ni entertaino ni mga text labi na gyud sa tong nag-text karon diha sa 0975 ang cell number last number is 124. Niingon siya nga, Brad, haskang buguan ng pastora. Dili na babae si Ninyo, lalaki na siya, pataka na gyud og pasagad na si Tuting, Brad. Mo na nga, mo ni text, Brad, sa may kaistorya ni Brad, na nagpataka na daw kuno ka. Dili lalaki? Oh, dili ingon nga babae. Dili babae. Oh. Dayon doon na po itong kuno na text, no. Kajut lang Brad Nicolay, no. Sige. Mo hangyo lang ta sa mga listener nga kung doon naman tay murag kasaway sa gipamulong sa matag speaker diri, dili lang nato kana bang i-personal nga pahitan may tagpugo ana, respetuhan nato ang tanang mo pahayag diri, no, bisag unsa ang tinuhuan. Likayan lang nato ng mga bugo man ka unsa diha, no, ato lang respetuhan kay mo man na ilang pagtuo, maato lang respetuhan kay mo man na essence pod sa gani atong gisaulog ron Brad Nicolay, no, ang gugma. Okay, katong bata nga si Jesus ang gitudlo ato gugma man, so nabagoy gugma kung atong buhatan o istorya nga maot personal na to ba, no, na gitawag na sa in English ad hominem, kung mag hisgot ag pagtulunan lang yun, no, di lang ta mo address sa pagkatao. Okay, iyan na nas Ginoo, no, kanang pag correct pagkatao. So diha lang ta mag-sharing parang mahibaw-an pus mga naminaw nga kitang mga nagdialog na gyud tay gugma sa matag usa. Mo lang salamat ta ni Brother Silbert na ating suon diha sa Catholic Faith Defender nga doon na siya suggestion nga sa ato mga nagapaminaw karon nga kun na may mga text likayan lang nato ng mga murag nag-insulto, no. Bahin na ng mga ingon tagbugog ana, no. Pero mo na nga doon ay suggestion na ito igsoon. Then, ako na ihatag ang panahon sa igsoon nga sa Catholic Faith Defender si Brother Silbert Donduyano Sr. Unsa iyang ikaistorya ni kasaulugan karon nga Santo Niño, no? Nga gisaulog karon sa mga labi na sa Cebu. Unsa ikaistorya ni mo na Sir Veritas? Salamat Brad Nicolay og maayong hapon Brad Tuting og ni Tatay Ingkol. Magtatay ko ni Brother Incol kay makita ginato, no, sa hitsura na nga di po ta makaingog bata si tatay, no. Okay, tay mayong hapon og salamat nga giubanan ni mo diri. Okay, kay sila pa mas maayo man gyud nang nagi muuban nga idaran sa atong mga dialogo kay kitagong mga dili pa naabot anang idara. Di man gyud ta kaingon nga kining atong nahibaw-an daghan na gyud, no. O na nga mo kumpleto lang ni kung naay mo uban nga mga hamtong pres ni Tatay Ingkol, no. Salamat kayo tay, no. Okay, so dirita sa atong gihisgutan karon mahitungod sa Senior Santo Niño, no. Kay kini nahimo naman ning tradisyon nato sa simbahang Katoliko og naatay maayo og nindot yung ang mensahe ni ini pero kinahanglan ato ni siyang i-expound ato ning ipadayag dinhi ang atong mga katinawan mahitungod na aning kasuulugan na kay ang uban lahi man pud ang ilang pangunahuna mahitungod aning kasaulugan na gani ako ning gisgutan pud ganina sa akong tulumanon kaganina alas 6 sa buntag hinoon gikulangan pa ko ato kay pila ra man to kung napahayag nya daghan pang akong gihuna-huna siguro dili na lang sa maong panahon nga gigahin, no, og dili pa man gyud kay
kuan man po ni time limit man po ni dire no sa sangka. So sige lang no, siguro diha na lang po dayon sa question and answer no kung atong isgutan kung dili nato maisgutan ang daghan o ang uban. Okay, ang atong background lang ni ining pagsaulog nato og sinulog atong gisaulog ang pagkabata sa atong Ginoong Kristo. Ang common kaayo nga wala siguro masabti sa uban nato mga igsuon kay nganong magbuhatan nato og kining imahen o statua, no? Nga sa Biblia sumala sa Exodo 20 dili man lang paghimog statua. Now sa pagtuong Katoliko ingon ani kanang giingon sa Exodo 20 nga ayaw paghimo og statua. Ang buot ipasabot ana kung sayop ba ang atong tumong sa paghimo. Kay klaro man gud ng bersikulo 3 sa Exodo 20 ayaw pagbato og laing Dios kawas kanako. Dayon gidid-an dayon ta sa paghimo og statua o larawan, dayon gidili ang pagyukbo. Kung sumadahon ang tulo ka bersikulo gikan sa 3, ang buot ipasabot anang pagdili og statua o larawan kung batunan ingon nga Dios. Kay kung maghimotag ribulto sama niya ng Baal ba for example, dayon isipo na tong Dios, bawal na kay usa ra may Dios. So kung moingon ka nga si Baal Dios, mo daghan day ang Dios. Unya labot pa pod si Baal dunay sinugdanan kay gibuhat man sa kamot sa tao. Nya kay ang Dios nga tinuod dili man na binuhat og kamot. Wa man ay sinugdanan sumala sa Salmo 91 ngadto sa 2. Mao na gibawalan jud ta maghimo og larawan bisan unsa basta himuong Dios. Bisan pagaligdagway sa lalaki o babae nas Deuteronomio 4:16 para. Gidid-an ta mohimo og larawan sa dagway sa lalaki o babae basta ang atong tumong himuong Dios. Pero kung dili lang himuong Dios, himuon lang dayan-dayan o himuon lang parehas ng termino sa katikismo nga sacramentals o mga simbolo, wala na idili. Wala na idili. Gani sa Salmo 74, ang katawhan sa Dios ginulagway diha nga naay mga balaang simbolo. Nga kung atong susihon ng Biblia, mao man ang larawan sa mga balaan sama sa kirubin. Kay ang Dios kapahimo maglarawan pud sa kirubin. Sa Exodo 25:17 hangtod 22. Gani di lang kay kirubin ang Dios kapahimo sa buglarawan sa bitin. O statua sa bitin sa Numeros 21:4-9, pero wala siya mag-ingon nga himuan ninyo ng Dios. Bawal man na nga ang statua himuong Dios. O siya may gapahimo pero sa diyang gipaka-Diyos nas mga tao, iya ra pong gipaguba na sa 2 Hari 18:4 ba na? Nga sa diyang gipaka-Diyos nas mga tao tong bitin nga tumbaga nga iyang gipahimo ni Moses, suko siya, iya ra pong gipaguba kay wa man siya mag-ingon nga kanang statuas bitin nga akong gipahimo ni Moses, wa man siya mag-ingon nga himuan ng Dios. Iya rang gipagama as a symbol sa iyang presence ba o sa iyang gahom ba kay nganong makaingon man ta ana nga katong larawan sa bitin nga iyang gipahimo ni Moses nagsimbolo sa iyang gahom ngano man kay milagro ba ang Dios pinaagi ato liman ka katong napaakag bitin mututok ra atong ribulto ha statua ha, imbis mamatay ka, napaakan kong bitin, mabuhi noon. Una nga ang Diyos nagmilagro, ang Diyos may nagmilagro ha, dili ang bitin. Atong klaro na kay, usahay God, saipan ng mga Katoliko ba kung magmilagro ng larawan ni Santa Maria, mga santos, ingnon din nila nga ang Katoliko na nudlo nga ang larawan mo ay gamilagro, dili na mao. Huwag pagtulon ang Katoliko nga ang larawan gigikanan sa gahom. Walay gahom ng larawan. Ang Diyos mo ay naay gahom. Pero mahimo di ay sa Biblia nga ang Diyos mo paggawa sa iyang gahom ginamit ang sa kabutang. Gani nakadumdum ko brad tuting murag sid-sid lang gali ni Kristo makaayo. Then ang mga apostol pod nagmilagro pero gahom sa Dios. Pero ginamit ang mga apostol. Napagalito kung ako makalimot bukog ni Eliseo. Kung mao ba na tuting nakabasa ka na, nakabuhi og patay. Nadapat lang sa bukog ni Eliseo kung Eliseo ba to Brad Nicolay. Kalimot mo ko teksto. Basta naa na sa Biblia ang minatay nadapat lang sa
bukog ni Eliseo, kung wa ko malimot, nabuhi. So, di po ta kaingon nga ang bukog gid ni Eliseo na gahom. Siguro gipakita lang sa Dios iyang gahom nga pinaagi sa bukog ni Eliseo. Tungod sa kabalaan siguro ni Eliseo po. Iyon na pod ang pagtulon ang Katoliko nga kung doon na may milagro pinaagi sa larawan, dili kay ang larawan may milagro, dili ag Dios gihimo lang latayanan ang larawan. Well, akong hisgutan ning historya ning paghimog larawan, okay. Pero yun sa may gibasyahan nato sa Biblia nga, di magyud dautan ang larawan basta sakto ang gamit, no? Dili lang ipagka Dios. Sa Exodo Kapitulo 35, tudling 30 hangtod 35, giingon diri miingon si Moses sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, o paghimo niini ginamit ang bulawan, plata ug tumbaga. Paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel ug si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat og batid mo dibuho. Kung iya pa siyawa ng kanaabang abilidad Brad Nicolay, Brad Tuting o Tatay Ingkol, kung iya pa sa demonyo ng kaalam sa paghimog larawan, paghimog bisag unsa gali, no? Kung iya pa na sa yawa, ano man nga gibasa nato ang Exodo 35, 30 hangtod 35, dili man di gikan sa yawa ng abilidara. Gikan man din na sa Dios. Iyang gitugyan sa tao, kaalam gikan sa Dios. So kay kaalaman nga gikan sa Dios ng abilidad sa pagkulit. So sa to pa masabot klaro nga dili daw ta ng pagkulit. Kay gikan man sa Dios. Nya ana hinumduman ba nako sa pinadayag nga ipagamit ng kaalam. Pero pero sa sakto nga paggamit. Dili kay ipaka-Dios. Bawal man kung ipaka-Dios. Tapos gudan ng kwarta. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto. Pero kung ipagka-Diyos na ang kwarta, wa na ayo. Kunya kay ang Katoliko, wa man siguro ipagtulunan Brad Nicolay nga kanang kinulit mao na Dios. Usa ka prueba ana kay ang Dios sa Katoliko, usara nga naa sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Period. Wala giingon diha nga larawan ni San Vicente, larawan ni San Antonio, bisan kanang larawan ni Kristo. Kanang kinulit nga Santo Niño, no? Larawan siyang pagkabata, wala gitudlo sa simbahang Katoliko nga mao na Dios. Ang Dios ang gilarawanan ana nga si Kristong buhi. Lamang kanang Santo Niño ato ng souvenir o larawan siyang pagkabata. Di man daw tan magbato ng larawan sa atong pagkabata. Gani ako na ako'y picture sa akong pagkabata. Malipay kay kung magsudong sa akong picture sa akong pagkabata. Dahil sa akong mas malipay ko pagkabata Brad Nicolay nga naman kaya akong picture sa dako gibugas-bugas naman katong atong gibugas-bugas sa una ba naayo na hinoon buho man lain man tanawon mo nang ipa-edit gali nato atong picture ano sa mga may mo edit parang dili makita ng buho tungnaw mo na nga kung magpakita ay tag picture kato yung bata di ba kay hamis pa man to. Di ba, pasialan na. Pero, mauna, no nga, dili daw tan nga magbatuntag mga imahen, basta sa sakto lang gamit. Gani, nakakita ko og monumento ni Felix Manalo sa pasugo magasin sa mga iglesia ni Cristo, nga sila pod ga himo og statua ni Felix Manalo. Bisan gali ato nato dito sa ilang central office na, makita nato na ilang monumento, pero hibulong lang ko ba? Silool lang ko sa mga igsuon nato iglesia ni Cristo, no? Kay basin opensa ni, no? Sa ilong tinuhuan nga nganong si Felix Manalo ron himuag monumento. So mas espesyal hinuon kay Anghel God ang ilang pag-ila ni Felix Manalo. Taw ato lang pong tahoron. Ato lang pong tahoron kamo man ilang pagtulunan, pero kita mo saysay po ta.
sa atong pagtuong ngano nga mas gipabor nato ng mga larawan sa mga santos, klaro man to, Brad Nicolay, no? Ang ilang kabalaan, labi na ni Kristo, kay basig mureklamo po doon ng uban ba, ngano si San Vicente ra may gimuag larawan ninyo Nicolay? Oh, yan si Kristo amoy larawan. Okay. Dili na sila kaingon ana, Brad Nicolay, o mga listener, kay pagkadako ni Kristo na amoy larawan, pagkabata na apo, kamo na amo. Wala siguro. Dili po may mga hambugan na nga kami na rin kamo wala. Ang amo lang masabtan ninyong dili na idol. Kay lahi ng definition sa idol. Anything nga gihimo na tong God unya dili tinuod God. Kana ang mga ribulto walay pagtulon-an sa Katoliko nga idol na. Murag wa na koy panahon, Brad Nicolay. Okay, wa na gyud siya, no? Dayon, Okay na po to kay sunod na lang. kay doon na yung mga pangutana nga akong itugpo dihan nimo, Brad Sige. Silbert, no? Kay imo man gidala ang kuan sa Catholic Church nga isip Catholic Faith Defender. Pero atong iklaro, Brad Nicolay, nga sa klaro lang nga pagka-istorya, I'm not an authority, ha? I'm only a member of the Catholic Church. When we say gali authority, mo na mga bishops na to. So, himbarog ko dire isip membro. Dili ko authority, kay di mo ko pare nga ordain, dili po ko obispo. Okay? Ang mga authority obispo gyud. Pero naningkamot ko nga ang gitudlo sa mga obispo mora po atong masulti dinhi. Nya, dili tanang istorya nato dire authorized gyud, no? Kay pasig na ako'y gisagol-sagol po diri, Brad Nicolay, nga ako ra. Manang pasiluwa po ko ana, ano? Nahinaot lang ko nga ang Ginoo nag-uban nato nga bisag dili ta authority ang atong gipang istorya na uyon ra pod sa mga authority. Okay, Brad Silbert, doon ay nag-text na itong atong tingpaminaw, labi na yun si Brother Marcera, no? Domingo Marcera. Igsuon na to ni sa Katoliko ni, no? O sa Romano Katoliko. Doon ay ang gi-text nga ang iyang silingan nangutana para nimo ni nga pangutana. Yes. Niingon din nga doon na ba'y mabasa sa Bible nga nagsugo si Jesus nga himuan siya og larawan. Dayon iprosesyon sa karsada og yukbuan sa tanan. If walay mabasa, bawal na. Unsa may mo ika-istorya ani Brad Silbert, no? Bahin sa gi-text nga pangutana. Salamat igsuon sa nangutana. It's a valid question. Gani ako muna naisgutan gani na sa akong tuluman nun. Now, unang-una, wala po tayo mabasa sa Biblia nga gidid-an ta sa paghimo ang mga butanga tungod kay dili mabasa sa Biblia. Okay. Wala man gyud po koy ambot og naabay kamo nakabasa mo. Kay wa gyud koy nabasa nga gidid-an ta sa paghimo og larawan ni Kristo sa iyang pagkabata. Wala po mabasa nga gidid-an ta sa paghimo og larawan sa iyang pagkadako na. What did Now, walay litra por litra nga gisugo tas paghimo. Pero dili manggod tanang dili mabasa sayop na. Kay bisan gani kining magsangyaw ta pinagi sa radyo wala man ni sa Biblia. Kay panahon sa mga apostoles wa may radyo. Pero anong ga sangyaw man ta pinagi sa radyo? Kay nagtuota nga bisan dili mabasa sa Biblia ang radyo, dili dautan magsangyaw pinagi radyo. Unya mao na Brad Nicolay, unya sa ato nang gibasa kaganina dili man dautan ang paghimog larawan. Kay kung dili kung daotan ang paghimog larawan kay dili mabasa, for example specific sa larawan ni Kristo, nya kay di man pud mabasa ng magpa-picture ta. Kana siguro atong listener, mangutana ko nimo Brad, ikaw tanan nimong gibuhat dunay sugo sa Biblia? Ikaw naa ba kay Facebook? Sa imong Facebook wala ba larawan? Kay wala dili mabasa sa Biblia nga gisugo ka sa paghimog larawan. Kung naay picture o larawan ng imong Facebook bisan wala kasugua, kami mga Katoliko ingana na po tingali nga bisag wala mi sugua litra por litra nga himuag larawan ang si Kristo, dili po dago may pagkasadol sa Ginoo na kay wala man po namo gipakajos ng ribulto ni Kristo. Yang larawan, ang among gituhuan nga Dios katug yung gilarawanan. Kay pres nako, lahi akong larawan, lahi gyud nang ako gyud nabuhi. Kana ako picture dili ko moingon nga mao gyud na ako. Ang ako kining buhi.
Ingon na ba? So mao na nga bisag dili mabasa sulod sa Biblia nga pahimuon ta. Pero masabot nga wala ta did ikiwa mo sa maingog. Ayaw ninyo himuig ribulto si Kristo siyang pagkabata. Pero mura man na siya Brad Nicolay o mga listener nga murag sabotable naman na kay mura pug self-serving ba. Kung si Kristo mo ingon dyan nato himuig ko ninyo garawan mo murag self-serving ba nga murag nagpadako siya siyang kagalingon. Si Kristo dili na nagbatasan. Nga manugo nga para lang daigon siya nga para sa nang mga politiko ba nga sige ibutang gina ako nga ng proyekto ako gihimo. Dili na as Kristo nga ipahambog yun siya makita pero kita na ngay maghuna-huna, di ba? Gihimuan man ngayon nato si Rizal og monumento sa mga monumento statwa. Di ba? Gihimuan man ngayon nato si Rizal og monumento gibutang sa tong plaza nga wa man ta suguan as Biblia. Si Kristo pa nga labaw pa ni Rizal. Diyos ug tao gud. Hinoon si Rizal ambot na ampoy mga tao ron nga gihimong Diyos si Rizal pero ila na no. Wala na Biblia so mao na igsuon no nga wala ta sugua pero wa pud ta did unya labaw sa nga tanan kinahanglan makiusa gid unta tas katoliko kay so Dios Biblia nga mag-usa ta diya sa pagtuo ni Kristo kay usa man ka pagtuo ingon ni Pablo sa Efeso 4:4-5 nya subayon na to sa history gitawag man na og katoliko ni Obispo Ignacio sa ato pa lukop sa tibuok kalibutan kay mo man gud punagi ingon ni Kristo sa Marcos 11:17 nga hinganlan og tibuok kalibutan of all nations. Wala nga si Obispo Ignacio, disipulo ni Juan, iyang gi-describe nga ang iglesia Catholic, meaning lukop. Lukop. Ingon man diha sa Mateo 18, 17, 18 nga kinahanglan maminaw ta sa iyang iglesia, iyang simbahan. Makighiusa ta kay kung di ko ta maminaw siyang simbahan, isipong sadaan. Kubradors boys tawag magkasala man tong ilang kubradors boys. Sa to pa, kung moingon ang simbahan nga maghimo tag larawan ni Kristo. Pagpasidungog po niya aron matagaan pug importansya ang iyang pagkabata. Makighiusa ta kay kinahanglan matuo man ta sa simbahan ni Kristo. Gipasabot sa Lucas 10:16 ang naminaw ninyo sama rang naminaw nako ang wala minaw niyo asa minaw nako. So kung dili ta maminaw sa tinuod nga simbahan mao kining Katoliko sama ra nga wa ta maminaw ni Kristo. Klaro man na nga ang simbahan nagpahimug-at sa pagkabata ni Kristo kay ingon man sa Biblia kung dili ko ta mahimong sama sa bata di ta makasulod sa gingharian sa langit ako man giskot taas na to. Okay sir kanang dunay pangutana nga ngano man gitawag ni o kanang Santo Niño okay. Sumala sa ato na kuan sa ato mga igsuon nga dili man ni mabasa ning pulong Santo Niño dinha sa balaan nga kasulatan nato karon. Well, kung usara ka version mo basihan nato pananglit Bisaya nga versions Biblia dili gyud ta kabasag Santo Niño. Pareha sa pag-ingon nga kanang pulong God o kanang God ba nga in English God wala man na sa Bibliang Bisaya kay sa Bibliang Bisaya Dios man lahi man ito in English God nya matupo ka sa Greek Theos lahi kayo sa Hebrew Elohim pero kung hubaron sa laing lingwahe mabasa ng Santo Niño Lucas 1:35 kanang Santo Niño good Spanish word na Santo bot pasabot balaan o holy. Niño bot pasabot bata. Sa in English, holy child. Sa Spanish, Santo Niño. Naala sa Biblia ang Spanish. Kung naa kay internet, kung kanang nangutanag na internet, basaha diya sa Bible Gateway kay daghan ang lain-laing hubar diya kanang Spanish Bible, Lucas 1:35. Nga si Kristo kanang bata ang gisgutan diya gitawag og Holy Child sa in English. Sa Spanish nga Biblia, Santo Niño. Moingon sila nga, lahi man na yung Santo Niño, statua man, kanang Santo Niño sa Biblia, buhi man, si Kristo man na, sa pagkabata pa. Tinood, lahi ng iyang statua, lahi po ng buhi yun nga Santo Niño. Katong sa una, niagig pagkabata, parehas nako, lahi ng akong picture, lahi po ng buhi nga diritas, kining inyong higala ron nga nag-istorya diri sa radyo. Pero lahi po to akong picture. So ingon ana nga ang Santo Niño yun si Kristo katong buhi pa sa bata pa. Kanang atong ribulto niya nga Santo Niño ang
Pwede po na tawag na ito nag-souvenir. Di man daw tan souvenir, no? Ato ta sa ubang dapit, mo palit mga souvenir, no? Paliton pa gani. Di ba? Okay. Mao na nga kanang atong estatwa niya ato ng handumanan o simbolo siyang pagkabata o hinaot nga unta nga ang mensahe ana mapuy-an nato kanang pagka mapaubsanon o kanang dili pagka marinumtanon kay mo man ang mensahe sa pagkabata. Okay, salamat kayo Brother Silbert no sa imo ang gipaambit karon. Og doon na may mga pangutana nga kay naa pa man atong igsuon nga si Brother Silbert. Pwede ka na ninyo ma-text sa hotline number no. Then atong doon na tay second part aning kuan kay gamay ra man ta diri no. Yes. Atong tagaag panahon si Brother Sige. Tuting pagbalik. Okay. Then doon na may mga text kay doon na pa man tay taas nga panahon mga launa alas 2:30 man ta mo man. Sura sa pagtataman ani Brad Nicolay. Mga alas 2:30 kay sige. doon ay programa atong mga piniling nasod no. Mm. Nga may nagkuan ani. Kaya kung balik ko ng kuan sa DXDR hotline nga number niya aron doon na may mga itampo makahigayon pa mo no, mga text ba, mga tawag ba no. Pinagi sa 0932-651-7088. 0932-651-7088 mao na ang DXDR hotline cell number no. Text lang mo din ha atong tagaan o pagtagad na ang inyong mga text. Dayon atong ihatag ang ikaduha nga parte no kay atong manggilak gisgutan ning unang episode nato nga bahin aning kasaulugan sa mga Katoliko Romano nining gitawag og Santo Niño. Muna nga doon natay ikaduha nga part kay gamay-gamay ra man atong igsuon nga naa diri karon no. Then doon ay mga text din nga atong tagaan og pagtagad bahin sa mga pangutana nga gisgutan kaganiha sa tuig igsuon nga sa Katoliko nga bahin ning Santo Niño no nga iya ang pangutana diri nga gikan sa 0950 ang last number is 404. Ang iya ang giingon diri nga nagkisgot siya nga maayong udto Brad. Kinsa di ay unang kasaulog anang Santo Niño o kinsang tawhana. Murag di ko katubagan na Brad Nicolay no kay kinahanglan man nag history, kinahanglan mga reference, daghan pa kung wala babasa nga mga basahon nga hangtod karon nagbasa ko. Ang ato lang bisan wa ta kahibalog kinsa no. Kung kinsay una. Okay. Ato lang dili daw tan kung magsaulog ta no. Presa nang magsaulog og July 27 anniversary no ato mga igsoong Iglesia ni Cristo wala man sa Biblia no. Pero dili daw tan magsaulog ta na kanang magsaulog og birthday. Kung dili manggali na saksi niuban ng nangutana aron makasabot siguro siya nga bisan ikaw siguro na kay gibuhat nga wala sa Biblia nga gisugo ka pananglit kung okay ra ka magsaulog og birthday mangutana pud ko nimo asa mabasa sa Biblia nga magsaulog kag birthday. So ingon na ba nga kinsa may una now well kung akong hinumduman ang Biblia katugaling tulo ka wise men katugaling sa Three Kings gali natong kasaulugan Brother Nicolay na tulo ka wise men nga pag-describe bili sa uban tulo ka hari pero nay uban mingon nga dili ko ana mga astrologo ba walang term nay debate pud ana pero ako ana wa koy problema ana mahari ba nag astrologo ba na importante nga maayo ilang gibuhat kung atong sabton tong ilang gibuhat mura man po sila atong gasaulog sa hinuon pagkatao to ni Kristo. So kung nga naman kay nihatag gud sila regalo pagkatao ni Kristo. Na mangali ko'y nabasang referensya nga usa man puto ka matang sa pagsaulog. Pagkatao na ni Kristo kung dili dawtan ang pagsaulog sa pagkatao ni Kristo, siguro masabot na to di po dautan sa ulogon ng iyong pagkabata. May mabasa sa Biblia nga dili sa ulogon niya. Pag sa ulog pod naatay example nganong magsayaw ta katong pag sa ulog po ni David ba sa iyang kalipay sa Ginoo katong si David nasa 2 Samuel 6 Brad Nicolay og mga listener basahan ninyo 2 Samuel 6 katong nalipay si kuan ba si David tungod sa milagro sa Dios katong gibilin kay itong sudlanan sa kasabutan sa balay ni Obed-Edom kay permero katong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa kirubin nga naa dito ang papan nga bato nga gisulatan sa sugo sa Ginoo ibutang man to dito. Then ilang man itong posisyon. Then si David medyo nawad-an siya og
kadasig ato agi atong namang gay instruction ng Ginoo nga kadtong walay katungod makahikap atong sudanan sa kasabutan. Patyon ang description diya sa Old Testament. Si usa Brad Nicolay kay hikap man din gipatay din dito insigida gihulagway da sa 2 Samuel 6 mo nang murag aksog nalain si David mo nang niundang siya daladala atong sudlanan sa kasabutan kay delikado mga matay mo tani pero si ilang gibilin dito sa balay ni Obed-Edom nya tulo ka bulan Brad Nicolay pasensya gamay lang Brad Nicolay ha tulo ka bulan nagibilin dito sa balay ni Obed-Edom unya panalanginan ang balay ni Obed-Edom agi atong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Ruben di pagkabalo ni David nalipay siya iya na pong gipakuha dito giprosesyon na po nila then gisaihawan ni David taman sa ginawa na 2 Samuel 6:14 sayaw si David atubangan sa sudlanan pero ang term ganito sa Biblia ni sayaw atubangan sa Ginoo pero dili gid actually ang Ginoo may giatubang ni David ang iyang giatubang sudlanan sa kasabutan nga nay duha ka larawan si Ruben diya pod gipattern na atong sinulog ni Simba sa Diyos pinaagig sayaw si David nagatubang sa maong sudlanan sa kasabutan nga nay larawan si Ruben sayaw siya. So dili na dautan nga magsaulog ta nga naapoy sayaw. Okay, Brad, doon ay lain po nga text nga maora po nga textel sa 0950 last number is 404. Brad, ang Santo Niño ba makaluwas o dili? Kung dili makaluwas, nganong ilamang gisaulog? Okay. Para sa raporos pag-ingon ba nga makaluwas ba magsaulog og birthday? Ana amo ana narang bisag dili makaluwas ang pagsaulog og birthday. Dili po dautan magsaulog. Brad Tuting, mo yun po ka na ako Brad Tuting. Basta nang magsaulog tag Independence Day sa Pilipinas. O anong magsaulog man daw wala man sa Biblia. Yang isugo ta na. So ina na nga kung wala po ta did ana nya may manggod ang mensahe anang pagsaulog sa pagkabata ni Cristo Brad Nicolay. Gisaulog nato ang gugma sa pagkabata. Ay kung ingna pagkabata ni Cristo walay love, walay message of love. Di ba? Na ay mensahe ang pagkabata ni Kristo. Mao na nga itong gisaulog. Gawas ko nga itong isaulog ka ng kinabuhi sa mga badlungong tao. Pero nga itong gisaulog ang pagkabata ni Kristo nga na ay mensahe. Dako kay mensahe sa gugma. Kanang pagkamasinulundon sa ginikanan. Kay si Kristo, amang yutoy sugo sa amahan nga gisupakan. Brad Nicolay. Masinulundon si Kristo mo ng angayan sa ulugon na to ang iyang pagkabata. Sa ulog man galing ka ng may klarong santos. Diba? Naghantang mga bayani po nga magsaulog ta. Si Rizal. Itong sa ulog, matag kung saan ang magsaulog tag Rizal di. Nga di gitong kay siguro atong si Rizal nabalaan ba gito. Kay unang-una ni agi gutog mason si Rizal. Pagaling sa wayang simbahan. Noon, napoy balido nga katarungan si Rizal. Pero noon, natay record, anak Brad Nicolay, kahibalo ko nga naagali po ka nga si Rizal, sa pa siya ihawa, pa siya pusila, ng umpisal. Gani, nabalik to sa simbahang Katoliko si Rizal, no? But pa sa butwa, niya completely na renounce ang iyong pagkatoliko. Okay, doon naman nagtawag. Ako sang tiwaso niya ang pag-text, pagbasa no, sa mga text. Na kung entertaino na niya dapit, no? Kung doon na higayon ang tawag. Yes. Kay kani mga text, doon ay buot pa ipatampo no sa itong mga nagpaminaw. Gikan sa 0935 last number 648 nagaingon siya nga pilagi sa text na kumbasahon karon nga mayong hapon sa tanan. Naalang ko'y i-react bahin sa gisulti ni Brother Veritas. Okay. Nga iyang gisulti nga dapat respetuhon ang pagtuo sa o Iglesia ni Cristo o laing sikta bakaha ang akong ikasulti lang kay dili maayo respetuhon ang sayop. Kung mag-search ta sa kada religion, bahin silang doktrina, mahibaluan jud nato kung unsay tinuod. Og bahin sa iyang gisulti ganina, nga wala kuno gidili, nga buhatan o larawan si Jesus, unsa man, di ay itong mando sa karaang tugon. Tiki di ay ito, nga gibawal ang larawan. Maong kadaghanan karon ilang gisimba ang binuhat, kaysa magbubuhat, maora akong ikasulti. Member sa Church of God International here at Bulicon. Salamat kayo sa mong ipambit, no, sa mga nagapambit. O sa imong ikaistorya ato,
Brother Selbert, no, sa Gitex karon. Okay, salamat, no? Ang akong unang-una katong mahitungod sa ipatahod ang ubang mga bisan ubang religion ba, no? Ang akong buot ipasabot ato dili ingon nga motahod ko buot pasabot ni tuo ko sa akong gituhuan nga sayop nilang pagtulunan, no? Wala ko mo ingon nga motuo ko sa sayop nilang pagtulunan, dili. Ang akong buot pasabot nga irespetuhan nato ang ilang pagkasila bisag dili sila Katoliko. Meaning, bisag dili sila Katoliko, tahuron gyapon nato sila. But pasabot, dili ta mong gamit og buang magagay makagulo. Ano ba, mga ad hominem ba nga murag wa po tay gugmaana kung sulti ta nang pulunga, di ba? Kay pananglit sa atong una-una nasayop sila. Nya. Kita di ta masayop. Sipiat mo puta, di ba? Ako gani, sige man ko pangayong pasaylo sa akong pamilya ba og na ako nahimong dili maayo, no? Kay masipiyat man gyud ako. Mao na nga, pero di lang ta mo pasakit og ganang mga bua magkagahay kag ulo, no. Malitok na to na murag na emosyon na tagmayo ana, no. Nga may pwede man nga magistorya ta nga di ta mo gamit ano mga pulunga. Purely then may tungod pod sa katong dili paghimog larawan ang gipasabot atong mentag nagkutlo sa teksto, no, kay atong i-cross examine kay sa akong nabasa gus Biblia gidili ang paghimog larawan kung ipakadiyos. Himuon bang idol? Pero wala idili ang paghimog larawan sa sakto nga hinungdan, sakto nga gamit pas anang dayan-dayan. O kanang pagpasidungog ug angay pasidunggan. Kana ding monumento nato ni Rizal nga gibutang sa plaza, wa man ta suguas Ginoo na, pero anong gihimo man ta? Ano man kay munay agda sa kanang mando sa Ginoo nga pagpasidungog. Kay des Biblia pasidunggan kuno na mga balaan. So kay pasidunggan man ang kanang paghimog larawan monumento mga igsuon usa man na kamatang sa pagpasidungog. Mao mangali nga for example sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo gahimo sila monumento ni Felix Manalo kay ilang gipasidunggan si Felix Manalo. Kita pod sa nasod ni Pilipinas gahimo tag monumento o estatwa ni Rizal kay atong gipasidunggan si Rizal. Ang pagpasidungog mao nang gibuhatan natog bantayog. Dili na daotan, gawas kung ipakadiyos. Pas aning pasiluon lang unta, no? Kay naampoy grupo ron nga bisag walaing na silang Rizal nga himo akong Dios. Iglag yung ipakadiyos si Rizal, wa may sinulat si Rizal nga ipakadiyos siya. Di ba? Inanawa nga kanang napadagoy si Rizal to ko nga mamadlong to. Kay wa gyud koy na nagbabasa diri sa Biblia nga si Rizal nag-ingon Diyos siya pero naay magpakadiyos ni Rizal. So yun nga daotan ng paghimog larawan basta ipakadiyos pero kung dayan-dayan lang kanang simbolo lang bisan pagaligludhan basta tahuron lang dili na siya daotan kay naapod sa Biblia ng pagyukbo nga pagtahod lang nang yukbo pod sa kanang pakigdait tuon sa punadihan, no? Sa atong programa ato nang i-discuss atong hangyo ng listener nga maminaw sa atong programa matag Domingo alas 6 sa buntag ngadto alas 7, no, diri sa Army Dipolog. Okay, doon na lang ko'y basaho nga last na to kung ano, hindi naman kaigo atong panahon sa pagdawat sa mga tawag. Sa sunod na lang po nga Domingo, no, kay doon na may programa nga mosunod ang dili dahil pililing nasod, kundi ang harana balik kultura, no, may mosunod ani. Ako lang entertain ning text din hipon nga nagaingon nga 0948 ang last number is 882 nga mayong hapon sa tanang mga bantugang mga magawali ako sa mga tigpaminaw sa sangka sa Katarungan. Ang akong komentaryo nga kamo nga nagpamatuod pulos mo sakto sa inyong mga pamahayag apan para nako ang sulbad maunang Mateo 7:21 nga dili tanan nagsampit o Ginoo kundi ang nagtuman sa iyang kabubuton. Unya unsa man di ay iyang kabubuton. Salmo kapitulo 40 bersikulo 8. Salamat. Okay, mo sunod na ang atong mga programa, no? Ato na lang kinalasan nga kuan kay Monton. Over na kita. No, mga last 2:20. Pasensya na sa wa nato na kuan nga tawag. Sa sunod na pod nga Domingo pohon sa mao gyapong programa sa Sangka sa Katarungan. Salamat kayo sa tumigso nga nagapambit pinagi sa mga text o karon nga naa diri, no? Labi na sa CFD o sa Rackless Jesus o sa Kingdom of God. Salamat kayo sa iyong panahon. Hinautong ta nga inyo gapong sundo ni mong programa sa ngalan ni Sir Edgar Dagumo, ang atong station manager. Kini inyong ubos nga temporary nga moderator, Brad Nicolay Mlesinos. O akong ihatag iton over sa technical side nga si Sir Danny Lood. Salamat ug mayong hapon katong tanan. Radyo mo nationwide.
Pride with Fabric Conditioner. Gaan na ang labunon. Mao nga si Mrs. mas labang magaanda.